Kameraman, asa naman si Direk? Mag-shooting na ta, kay kainom muna kay ko. Hulat lang ka diha, maabot lang ito sa Direk ron. Apurado kayo, makainom may ka. Lamihan na tayo eh. Kailangan na kayo ba? Uy, kameraman, mga ning artista? Mana na sa Direk oh. Inihapa naman sa tanduay. Apurado kay Direk, ganina sa paabot sa imo. Sige, magsugod ta. Ikaw, artista, ang atong buhaton karon komersyal ni ha? Kinanglan, imnon nimo ang tanduay nga lami kay sa imong paminaw or makita sa mga tao nga sulit gyud, tanlas kayo imnon. Ya, okay? Sige, Direk. Kana, Direk. Ganina ra kay ko kainumon. Sige, sugod ta. O dito ka magsugod. Lakaw, gikan ka dito, lakaw ka pa dungari ug imnon nimong tanduay. Kabalo naman ka ana. Okay na ni Direk. Okay na, sugod ta. Sige. Kamera, rolling, action! Gikapoy na ba ka sa inyong relasyon? O gibulagan ka sa imong uyap? Ani ang imong buhaton? Kubo ang chinilas? Lingkod sa bangko? Ubuon ang bag? Ibutang ang bag? Abrihan na ang tanduay? Itagay? Inumon? Pait ba ni? Pait pa sa inyong relasyon. Bawat saglit, handang Kat! Anong naghugot-hugot man ka? Uy, smile lang ba? Smile! Dapat nakita nato sa tao nga lamay kayang ilim nun. Saan naman na? Uy, take two ta, take two! Gikapoy na ba ka sa inyong relasyon? Or gibulagan ka sa imong uyab? Ani ang dapat imong buhaton? Hubo o chinilas? Lingkod sa bangko? Hubo ng bag? Ibutang ang bag? Abrihan ng tanduay? Itagay? Inumon? Isuga ni oy. Mura mag imong papa pag mamisita ko astang isuga. Manggukod maglagaraw. Kat! Unsa naman ko? Ano naabot man kag papa? Smile lang ba? Smile! Usa pagkahuman na to ani. Take 3 ta, take 3. O direk ko. Oh. Sige, tarunga ha. Okay, kameraman. Direk, Kamera, rolling, action! Gikapoy na ba ka sa inyong relasyon? Or gibulagan ka sa imong uyab? Ani ang imong angay buhaton? Hubog chinilas? Lingkod sa bangko? Hubo sa bag? Abrihan ng tanduay? Itagay? Inumon? Pangita yung lasa niya eh. Mura mag ako ang ex. Astang pangita. Saan naman taong ka? Ano nung guys, good na ang ka na imo ex? Mura man juga kamu po na ana ba? Kami naman, kinsa man ang iyang ginamin nga iyang ex? kata mo siguro na tindira Direk. Tindira? Oh, kalimti na na. Take 4 ta, take 4. Wala naman ko nagunauna to, Direk. Nalipong nakuha ni Direk ko. Balik-balik, Direk. Isa man atong artista na kuha. Kameraman nga broken hearted pamanday ni. Wala yung apply Direk, kana naman. Sige, sugod ta. Take 4 ta. Okay, kamera. Rolling. Action! Gikapoy na ba kasi inyong relasyon? O gibulagan ka sa imong uyab? Ano imong buhaton? Ubo ka chinilas? Lingkod ka sa bangko? Ubo ka sa bag? Abre kag tanduay? Tagay ni mo?
Inumon. Smile. Di yun makaya, oy. Di makaya direk. Hasta yung isuga ni. Tausa naman taong ka. Oy, nang-smile po tuod ka pero naguba gyapon imong naw. Asa ba ng artistahan eh? Balik ta, balik, balik. Balik. Balik na po direk. Sige na lang tag balik-balik ka ni. Pero akong ex. Wadyo di balik. Ano sa ero ni artistahan eh? Wa pa malili ka mo po siyang ex. Hala, take 5 ta, take 5. Tagpay na mo direk. Dili na ko direk. Muli na ko, dalo na ko ng tanduay. Wadyo na ko sa balay sa kuwang ex. Magbalik kami direk. Ano sa ero to artistahan? Bisa man to nimo nakuha kameraman? Madira lang to direk, kung milain akong nakuha. Wa yun tayo mahimo aneron. Taga-kwartaan niya itong komersyal. No, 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 no.